Why mga kawani, sama sa mga barangay health workers o barangay tanod ang malakip sa listahan sa Social Amelioration Program sa Dakbayan sa Talisay. 8 ka buwan nga sweldo sa mayor sa Talisay mo'y ihatag sa mga kawani sa barangay nga nanginihanglan nining panahuna. Si Fay Marie Dumabok sa report. Pagpasabot ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga pagsiguro kini nga wa gyud pinalabi ang mga barangay opisyal sa pagpili sa 36,000 ka mga makabenepisyo sa Social Amelioration Program diha sa Dakbayan. Kini ang naguna nga mando ni Gulyas ngadto sa 22 ka mga kapitan sa Dakbayan sa Talisay atol sa ilang tigom kaganihang buntag. Alang kini sa imong pagpanglista kung si kinsang makadawat sa cash aid gikan sa national government taliwala ning problema dala sa COVID-19. Mga tao mahibaw na walay bias diri sa City of Talisay when it comes to SAP. Ang instructions lang nako kasabutan namo sa tanang kapitan na isa distribution of SAP walay barangay official, walay barangay personnel. Ang listing sa SAP here in the city puro gyud ang katong sama giingon sa DSWD na guidelines na poorest of the poor. Og kasagaran gyud sa mga BHW, mga tanod ug ubang mga kawani diha sa mga barangay, mga kabos usab. O gani mga allowance lang ang nadawat gikan sa kagamhanan matag bulan. Mao'y rason nga gitagana sa mayor ang iyang sweldo sud sa 8 ka bulan gikan karong Abril hangtod na sa Nobyembre. Iya kining igahin isip tabang sa mga kawani sa 22 ka mga barangay sa syudad sa Talisay. Everyone has to do their part and everyone has to sacrifice in this pandemic. As far as the barangay is concerned, ang ilang sacrifice is di gyud nila i-appeal ang barangay personnel. Ako ana lang sad is paghatag sa April to November para mahatag na lang sad sa kaning dili mahatagan og sa forms na barangay officials. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fay Marie Dumabok, Balitang Bisdak.